Wow, sus. Kadaghan as mga kakaong hinog gipang-harvest na ni James. Sus, nindot gid ay kung magkugino kay naadyoy maani. Harvest nas mga kakao. Grabe kadagko sa mga kakao oh. Wow, kanindot. Ana sa iyahang gipang ano, napay iyahang gipa uga. Sus. Pag-ugag mga kakao. Oh, iyan ang bukon kay ibuwad. Tapos dyan mga harbisonon pa dyan. Nindot kay hinog. Kini siya, na naman sa daghang mga igtatanom, sidling. Para na kuno ni baligya. Baligya na ni. Harvest, sige natang harvest ani. Sus, pangadagko ah. Kanindot pa. Chuk, kadagko ah. Ano ni mga kinugihan ni James. Mao ni mga tinanom ni James. Nabaligyan na jud niya. Naanihan na jud. Grabe. Kanindot sa kakao. Kamahara bas kakao ron. Natoy nagpa-order. Para baligyan na ni. Maporta na ni guys. Nindot jud ay magkugi. Kinaa jud tay maani. Oh, daghan na kay mga kakao. Pang-harvest ni James. Kadaghan na. Dali ra kay ni siya. Kay sa lubi. Lubi kay kuan man to. Ato pa man tong bukon, pugunon, yung kini siya, adit sa buak. Nanay mga isugod na buwan.